The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Kings chapter 8 verse 60 to 61 says, that all the peoples of the earth may know that the Lord is God, there is no other. Let your heart therefore be loyal to the Lord our God, to walk in his statutes and keep his commandments as at this day. James 1:22 says, be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. Exodus 19:5, now therefore, if you will indeed obey my voice and keep my covenant, then you shall be a special measure to me, or special treasure to me above all people, for all the earth is mine. Galatians 6:7-8, do not be deceived, God is not mocked, for whatever a man sows, that he will also reap. For he who sows to his flesh will of the flesh reap corruption, but he who sows to the Spirit will of the Spirit reap everlasting life. John 14:15, if you love me, keep my commandments. Acts 5:29, but Peter and the other apostles answered and said, we ought to obey God rather than men. 1 Corinthians 9:27, I discipline my body and bring it into subjection, lest when I have preached to others, I myself should become disqualified. 2 Corinthians 10:5, casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ. Proverbs 25:28, whoever has no rule over his own spirit is like a city broken down without walls. Luke 16:10, he who is faithful in what is least is faithful also in much, and he who is unjust in what is least is unjust also in much. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong susi sa atong kaugalingon, tagsa-tagsa nato ka kaugalingon kung napabatay mga sala, kining maong mga sala atong nabuhat, mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa 1 John 1:9, nagamando kan nato mga magtotoo. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga wala pay Kristo sa imong kinabuhi. Gidapit ka, giawag ka sa paggamit niya ng imong kabubuton sa paghimos labing minungdanong desisyon nga imong mahimos tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Salvation is only through faith alone, in Christ alone. Acts 16:31, nagaingon ang pulong sa Dios, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Musa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray.
Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo sa makaunsa pa dinining dapita karon aron kami makapadayon sa imong pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios sa kinabuhing imong ilugwayan pa hang kinitimailan nga ikaw na pay plano sa matag usa kanamo. Salamat o Dios ning grasya. Kini nga among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan atong mga suki, atong mga subscribers, atong mga higala, o sa atong mga igsuong mga Kristohanon. Welcome now sa ning atong Bible study nga atong ginahimo adlaw-adlaw. So karong adlaw padayon kita sa paghisgot aning atong pagtuon nga nagadupot pa kita nining atong pagtulunan giuluhan og the study of basic doctrines, ang atong pagtulunan bahin sa mga sinugdanan nga mga pagtulunan diha sa Biblia. Okay, padayon ta. Now, ato nang gihisgutan kanimo kagahapon nga there is only one way to get saved, and that is to put our faith on our Lord Jesus Christ as our Lord and Savior. Now, human na to dawata siya, ang Juan 1:12 nagingon, we have the right to become children of God. Now, karon nga atong gidawat si Ginoong Kristo, that we are saved pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kay samtang dinhi pa si Ginoong Kristo dinhi sa kalibutan sa iyang unang paganhi, first advent, niadtong iyang hypostatic union, he did not use the power of his deity. Wa niya gamita ang gahom sa iyang pagka-Dios, wala. Only his humanity. Hangtod gyud miabot siya dito sa krus. Now, dito sa krus, nahimo siyang mananaog over sin and death, o mao kadto ang labing dakong buhat. Diya mo nagipakita sa Dios ang iyang gugma kanato. Pinagi sa padala siyang bugtong anak dinhi. Ug mao mo puli sa atong dapit. Aron kita sa tuyo lamang, aron kita mahiuli ngadto kaniya, mahibalik ngadto sa kiliran sa Dios. Mao nang makita nimo sa kadako sa gugma sa Dios kanato. Unya kun mao o imong balibaran o imong isalikway kana unsa kadako kana nga ingnon lang nato just to picture to you unsa kadakong hampak ug dakong insulto ngadto sa labawng makagagahom. So dako kayo mo nang dako kayo kanang salaa. In fact, that is what we call in English the unpardonable sin. What is the unpardonable sin? It is rejection of our Lord Jesus Christ as Lord and Savior. And that is equivalent to unsa kanang imong pagpasipala kang sa atong Dios nga Espiritu Santo. That's blasphemy against the Holy Spirit. So may gisulti diya sa Matthew chapter 12 verse 31 to 32. Klaro kaayo ka na, wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men. But the blasphemy against the Holy Spirit, it shall not be forgiven unto men. Whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the God, the Holy Spirit, will not be forgiven, neither in this world, neither in the world to come. Muna.
So that is the unpardonable sin. Karon, si Ginoong Kristo sa atong paghulagway kanimo kagahapon nga, He was victorious over sin and death when He went to the cross. Og ang Dios nga mahan mo himo kaniya nga sala. God made the Lord Jesus Christ, who knew no sin, to be sin on our behalf. 2 Corinthians 5:21. Now, ang Dios mo impute mo kanang butang sa iyang hingpit nga pagamatarong ngadto sa matag tao nga motuo kang Ginoong Jesucristo. Ikaw kami tuo ka naman midawat mang kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Ang Dios mi-impute diha kanimo sa iyang hingpit nga pagamatarong. God imputed His perfect righteousness to you. So, mao na nga kadtong kahimtang nato tungod sa atong napanunod sa kanang una natong ginikanan si Adam ug si Eva nga Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Mao man formula nga nakapahimutang nato nga mga katawhan, tanang tao nga kita condemned. Bot pasabot nahimulag kita gikan sa Dios sa hingpit yung paghimulag. Mao lagi itong formula. AOS plus OSN equals spiritual death. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Mao kini nga itong condition, mao kini nga itong kahimtang. O kining kahimtang has rendered nato savable. Mao to'y pahimo ka nato nga may puruhan nga maluwas. So, ang usa ka tao who is depraved, sa buta sa depraved, why mahimo niya sa pagluwas siyang kaugalingon. That's the meaning of depraved. So a person who is depraved, condemned, unjudged, tungod niining maong kahimtang niya, kalifikado na siya nga maluwas. He becomes qualified to be saved because of this depraved condition niya. You see? So a person or every person is a potential believer. You see? Pasabot ng potential nga may puruhan na siya nga mahimong magtotoo. Depende sa iyang desisyon gikan sa iyang kabubuton. Mudawat ba siya o sa likway? So, mao na nga dili ang atong mga binuhatan, mga mayong buhat, mao'y makapahilangit ka na to dili. Na klaro ba na sa Titus chapter 3 verse 5, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us through the washing of regeneration and renewing by the Holy Spirit. O diha usab isumpayan kana sa Episo 2, 8 ug 9, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. So, mo kana ang itong makita. Now, by the way, diha sa Lucas 2:51 at 52, ang atong Ginoong Jesucristo, nakakatuon siya sa kanang pulong sa Dios. He learned Bible doctrine. He increased in wisdom and stature, in favor with God and man. Now, kita, by the way, this is some kind of a review. Kitang mga magtutuo na nakaagi ni ining Operation X, Y, Z. O ito ingnon kini nga X plus Y plus Z. Formula po ni. Now, ang X stands for kaluwasan. Ang Y stands for believer in time.
sa atong pagaluwas kanang mga magtutuo na kita dinhi nining panahon na. Okay? O ang Z stands for believer in eternity. Magtutuo nga tuwa na sa eternidad. Now, kining X, ubos nining X, luwas ka naman. Okay, diha ka maluwas. Yining X. Human ka maluwas, you are a potential winner in time. Potential pa. May puruhan pa. Now, okay? So, sa imong pagpadayon, sa imong pagkinabuhing Kristohanon, nag-advance ka, nag-asibog ka, nag-sunahan, nag-abanti ka, then you are a candidate or potential nga mahimong mananaog. Ug diha sa Y, you're a believer in time. Sa imong pagkinabuhi na ingon nga magtutuo, ana kay daghan kayong mga kaygayunan, opportunity. Kay di ba kining atong age karon ng atong panahon sa simbahan, this is otherwise called as the age of equal privileges and equal opportunities. So kung mo pahimos kita niyan ning panahon na kay mo man ni panahon sa pag-andam, preparation period natong mga magtutuo. Sa diha nga makakabot na ta, yan ang atong spirituhanong tumong. What is our spiritual kanang objective? What is our main objective or goal as believers? Spiritual maturity. Kaya sa pagtungtong na nato niya ng maong ang-ang, na natin katakos pagkinabuhi, hatagan ta sa Diyos sa iyang temporal rewards nga gitawag og escrow blessings in time. Ini nga itong panahon. O kini to be parlayed in heaven. Tuapay labihan nga di na nimo kanahulagway, labihan kadagko nga mga ganti. Okay? So mo na ang under the letter is Y. Y na ni. Ug adto tas letra Z, believer in eternity ka na. So, kanang ang imong gigamit nga mga opportunity in time to ay di kay bugti kundi mo parlayed to apay mas daghan og dagko pa nga mga ganti na nimo nga gitawag na eternal rewards in heaven. Eternal na gud. Hangtod na. Ug that's otherwise called atong inheritance. We see, atong kabilin, kung sakto ba ng Bisaya, panulundon. You see, mo na nga si Pablo, Apostol Pablo, nagadasig ka na itong mga magtutuo niya atong panahon. O sa atong panahon pa nila ni Pablo, iyang gidasig ang iyang mga kaigsuunan ng Kristohanon nga padayon lang yun. Kay kining atong pagkinabuhi karon, this is our time to prepare ourselves. Pangandam. Amo nang isig pangutan natin itong kaugalingon, gandam ba ko? Magpangutan ay ta sa itong tagsa-tagsa. Nag-andam ba ta sa atong Kristohanong pagkinabuhi karon? Unsa ang pag-andam? Tingali mo yung ang uban niya, simba kanunay, Bible study. Murag sayon ra no. Itubag upon the Christian life is a constant struggle. Wa nay kanang why unsay nga na ni? Why luya-luya? Mo na gidasig gitas pulong sa Dios nga. Be steadfast. Act like men. Padayon. Magmaisugon kayo. Pag-asdang sa inyong mga kaaway. So mo na, gingon ni Pablo diya sa 2 Timoteo 4:7, I have fought the good fight.
I have finished the course. I have kept the faith. O na. So, isuwat ba na nimo diha sa imong notebook? 2 Timothy 4:7. Si Ginoong Jesucristo samtang dinhi pa siya sa una niyang pag-ani, first advent. Miagi siya niyadtong miagi og migamit niyadtong great power experiment. Ang great power experiment ato naman ni gitunan kaniadto no. Ato lang ni isingit gihapon. Kining gitawag og great power experiment. Eksperimento kini niya sa iyang hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Unsay sabot sa hypostatic union nga siya na nag-iya og duha ka mga kinaiya sa Dios o kinaiya sa tao. 100% kana sila. 100% God, 100% man. That is hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Iya tong gi-eksperimentuhan. Mao to una, ikaduha, ang eksperimento na sa panahon sa simbahan. The church age. Kani nga itong gibuhat karon, apil na ni ining pag-experiment. Nga ang experiment nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo, giagian niya, nagmalampuson. Kanang abot, sangpot yun sa pagkadaog niya. Nga itong iyang pag-ingon niyang tetelestai dito samtang kanang gilansang siya sa cross. Mingon siyang tetelestai tapos na. Iya dayo gibuhian ang iyang espiritu dungan sa iyang kanang bilin nganhi kanatong mga magtotoo niining panahon simbahan. Gibilin niya ang kanang divine dynasty. Ang ihahaon siya tawag sa divine dynasty ni Ginoong Jesucristo. Prototype. Moto ingan sa iyaha nga divine dynasty. Ang ato karon nining panahon simbahan, dili prototype kundi operational divine dynasty. Okay? Operational. Mao na nga paggamiton ta, pa-eksperimentohon kita sa naagian sa mga experiment, great power experiment ni Ginoong Jesucristo. Because it clicked. It's been proven. So, naarapan na niya mo, gamit ka ba niya o di? It's a matter of choice. So, now, kung bahin na sa mga panalangin doon, the basis of blessing, unsa may basihan sa panalangin kanato. The basis of blessing us is through God's imputation of righteousness. Nganhi kanato. Gi-impute man sa Dios ang iyang hingpit nga pagkamatarong ani kanato. Not ang atong pagdawat nining mga blessing dili sa atong human works, dili mo ni basis. It's not. So sabta ka na ha, dili mahimo. Dili na mo'y basis, mo'y basihan sa pagdawat ng mga panalangin. Dili. It is what God has imputed to us nga kanang hingpit nga pagkamatarong. Now, ato na magisgutan katong duha ka klaseng imputation, no? Ang una, real. Ikaduha, judicial. Now, kining real imputation, all people spiritual death before salvation, so apat na maluwas, pinagi kini sa imputation of Adam's original sin. Mao bitaw nga pahamtangan kita tungod usab sa nabuhat sa itong unang ginikanan. Adlaw si iba, spiritual death katong ilang gihaguman, Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Now, mo to'y real imputation. Okay? Katubang AOS, Adam's original sin, mo to'y real. Ang judicial, mo kadtong espirituanong pagkamatay ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Mo to'y judicial. Kasabot ka ba?
So, ako malikon, ang real imputation mo kadtong Adam's original sin nga pahamtang ni kanatong mga katawhan tanan. All people spiritual death before salvation. Pinagis pag-impute sa Adam's original sin. Mo to real. Ang judicial mo kadtong spiritual death nga nahiaguman ni Hesus Kristo dito sa cross. Now, samtang si Hesus Kristo kanang miagi. He went through all the sufferings on the way to the cross. What are the two powers that enabled him to reach the cross and became victorious? Unsa man nakapalig-on kaniya o nakahatag kaniya kanang gahom to enable him to reach the cross and became victorious. Unsa man? Una, okay, paminaw. Ang unang gahom nga iyang na gamit o naangkon mo katong pagkalabang makagagahom sa Diyos Espiritu Santo. Ang gahom, the omnipotence of God, the Holy Spirit's power, sod sa iyang prototype divine dinosphere. Kadito ramang yun puyo sa Hesus Kristo sa iyang dinosphere prototype. Okay? O man siya pagbuhat o sala, wala gyud siya makasalbi sa kausa. Kaya mao katoy unang gahom nga iyang gigamit. Ikaduha, ang iyang nadawat nga plus H, sharing the happiness of God. Miresulta kanto og pagkakontento, kay ang pagkakontento has to be learned sumala sa gisulti ni Pablo. You see, kung mag-angko na nimo kining plus H, sharing the happiness of God, na kay pagkakontento. Okay? Now, first, ato rin kong paklaro pa nimo kining God's omnipotence, God the Holy Spirit's omnipotence towards the Lord Jesus Christ suffering. Si Ginoong Jesucristo was victorious. Mananaog siya tungod kay siya nagapuyo kanunay didto sa iyang prototype divine sphere. Maupod ka na itong mga magtotoo. Kung naarata magpuyo sa atong operational divine sphere, maunay makapahimo ka na itong mananaog. Just imagine. To be victorious is to always reside in our kanang residence. Ang atong residence is the operational divine sphere. Just as our Lord Jesus Christ kanang permanent residence while on His first advent was inside the prototype divine sphere. Nakasabot ka ba? Niyang ipatinaw ni mo. I hope. Now, for us, kanato, we can also be victorious if we reside in our operational divine sphere. Operational divine, it's a mental attitude, di man sistema kini sa panguna-una. So mo na nga, kung nakita magpuyo sa sod sa atong kanang permanent residence, the perfect environment po na, we are walking by means of the Spirit. See? Nagalakaw kita, nagakinabuhi kita, pinaagi sa Espiritu Santo. Ephesians 5:18 o Galatians 5:16 kana. Now, si Ginoong Jesucristo, who knew no sin, was made sin for us. Namdum ka? All sins were imputed ngadto kaniya by God the Father. Kay kitang tanan nga mga katawhan before we got saved were totally depraved. Man, in general, is totally depraved. He can never save himself except God's way, the perfect way of salvation. Now, si Ginoong Jesucristo, ato nang na hibawaan kini, ato naman gitunan nga, siya lamang ang paagi, ang dalan,
The only way to salvation, pinagis pagtuo kaniya, nga mo atong Diyos ug manluluwas. Ayaw ng kalimti. Acts 16:31. Now, siya midawat sa gitawag na judicial imputation dito sa cross. Apan ang pagka-omnipotente, pagkalabang makagahom sa Diyos, Espiritu Santo mo ay nagasustenir kaniya. Dugangan pagyod sa iyahang plus H, iyang sharing the happiness of God, o ang iyang pagkakontento. Kay kinigod, kining kanang pagpuyo nato sa atong divine sphere. Okay? Ana-anatay kanang musustenir ka nato mo ang Espiritu Santo. The omnipotence of God, the Holy Spirit, mo imusustain ka nato. O atong maangkon ang perfect happiness, sharing the happiness of God, inner happiness, o kini ato nang makanang sinati pagkakontento, whether in kanang kauswagan o kanang kapildihan, whether in prosperity or adversity. Sumala sa what Paul delineated, that we believers be contented whether abased or abound. Mo na iyang sulti siya sa bersikulo. So, mao na nga gikinahanglan katong, by the way, kinahanglan atong hinumduman katong 5 ka problem solving devices. 5 lang ang atong gikuha sa kay kini sod man ni sa area of spiritual adulthood. So ang nag-una gyud ini personal love for God, ang atong personal gagugma ngadto sa Dios nga amahan. Ikaduha, ang atong impersonal love ngadto sa tanang katawan, for all mankind, sa atong isikatawo. Ikatulo, ang inner happiness mo na atong ingon, plus H. Ang plus H, mauni ang kanang sharing the happiness of God. Muna ikatulo. Okay? Ang ikaupat, ang ato ng personal sense of destiny. Nanatay personal nga kanang kanang kasiguro sa atong dadangatan. O nga ikalima, ang atong pagkaokupado na kang Ginoong Jesucristo. Our being occupied with the Lord Jesus Christ. Now, of course, kanang 1 to 5, mo lang ito. Ang kining problem-solving devices, mo na gitawag og area of spiritual correction. Okay, atong tuliron Katong akong gisgutan, di pa dugay, katong 5, sod ni sa area of spiritual adulthood, pagkahingkod, personal love for God, impersonal love for all mankind, inner happiness, personal sense of destiny, o occupation with Christ. Mao kadto. Sod ka na sa area of spiritual adulthood. Karon, ang area of spiritual childhood, okay? Of course, una giduntan kay spiritual childhood pa man. So, ang 5 mo katong rebound, feeling of the Holy Spirit, faith rest drill, grace orientation, o doctrinal orientation. Mo na ang area of spiritual adulthood. Ayok nagasunod kanini. Okay? Now, usab, ayaw na pod kalimti katong tulo ka spiritual skills. Atong labason sa atong panumduman. There are 3 spiritual skills. Unsa man ning skills sa Bisaya? Kahanas. Okay. Ato lang nang inog kahanas, tulo ka espirituhanong kahanas. Ang nag-una gyud ini ang spiritual self-esteem. Okay? O ang laing explanation nimo na gitawag og cognitive independence. Spiritual self-esteem. Ikaduha, spiritual autonomy.
Now, ang laing anin is cognitive confidence. So, ang una, cognitive independence. Ang ikadua, cognitive confidence. Now, ikatulo, spiritual maturity na. The other name is cognitive invincibility. Di nagyog ka kanang mapildi. Invincible ka na. Tungod nini mong spiritual maturity. Now, balik ta niya itong great power experiment nga giagian ni Ginoong Jesucristo. Giproybahan ni Ginoong Jesucristo. Samtang din pa siya sa una niyang pag-anhi. First Advent. The great power experiment, paminaw, the great power experiment is available to every church age believer. Available. 24/7, 365. So, naranan mo. Mupahimos ka ba niya na o di? Now, timan nga dunay duha ka mga tinubdan kanang sa gahom nga gipanag-ihan ni Ginoong Jesucristo. Two sources of our Lord's power. Ang una nini, omnipotence of God the Father and God the Holy Spirit. Okay? Ang ilang pagkalabaw magagahom sa Diyos Gamahan o Diyos Espiritu Santo related to living inside sa iyang prototype divine sphere. Okay? Mo ito'y una nga tinubdan. Ikaduha, kantong plus H, sharing the happiness of God. Mo ni ang duha ka sources sa gahom nga gipanag-iyahan ni Ginoong Jesucristo. Now, on God the Holy Spirit's omnipotence related to residence inside the prototype divine sphere. Ang atong Ginoong Jesucristo, wag yun makabuhatong sala. He was impeccable. He never got out of the prototype divine sphere. Diyan mo na. Wag yun siya paggawas, of course. Kung man siya magkasala. Okay? Ikaduha, ang atong Ginoong Jesucristo was the very first person nga mipuyo sod sa iyang divine sphere prototype man itong iyahan, no? And he proved it successful. Iyag yung giproibahan nga kini magmalampuson and kanang he lifted to us. Iyang gibilin lagi. Ngani ka na itong mga magtotoo. Dili, prototype. Kung dili yun siyang klase nga. Divine sphere na to. Operational. Now, mauni, ako kang tagaan o of course this is an open secret nga kanang gilatid man as pulong sa Dios nga ang proseso ang mahimo kang mananaog o magmalampuson mao kini kay mo ni formula aron ikaw magmalampuson be filled by God the Holy Spirit plus metabolize Bible doctrine. No na. That is the process to be successful on this regard. Feeling of the Holy Spirit plus Bible doctrine. Mo ka na. So once nga imo ka nang gamiton, pahimuslan, then ang Diyos siguro nga ikaw mahimong mananaog. Tiyan mo na atong gipangisgutan nga our old lesson, how to be kanang a winner in this life and in the next. Ato naman ang tunan. Okay, balik ta sa atong biyaan nga. Si Ginoong Jesucristo namatay spiritually. Spiritually, dito sa cross. He was the only qualified Savior to save us. Siya ra gyud. Kaya nga naman, unsa may nakapakalifikar niya, what made him qualified to be the Savior of the world. Okay? Review na po ni. Wa siya Adam's original sin. Wa siya old sin nature.
wa siya makabuhat og bisag usa ka personal nga sala, wala. Siya na nag-iya og hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Ikalima, siya ray bugtong hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. He was the only perfect member of the human race. Kining lima made our Lord Jesus Christ qualified to be the only Savior. Mangutana ko nimo, naabay tao nga nakatuman ining lima ka mga requirements? Naaba? Sa imong nahibawan? Naaba? Narabay daghang mga false prophets karong panahon na mo claim ganun sila appointed son of God kunuhay o unsa pa kana ang tanawa pangutan na dayon na sila kana bang mo claim nga sila anak sa Dios o kanang manluluwas savior kunuhay sila pangutan na sila wa ba kay old sin nature wa ba kay Adam's original sin nakabuhat wa ba ka makabuhat og sala naa ka ba'y hingpit nga pagkamatarong og ikaw hingpit ka bang sakop sa kaliwatan sa tao mao ni lima si Ginoong Hesukristo paminaw si Ginoong Hesukristo ra ang nakatuman he was the only person kanang who met all these requirements. Siya ra bugtong mo na nga siya ra bugtong manluluwas, the only Savior. So ato ning ipadayon ugma ato panghisgutan ning pipila ka mga punto dinhi, okay? Dili lang una kita kutob og ayaw si piyata ang sumpay nini. Subaya kini kay aron dili ka mawa sa passing niini kay daghan pa kayo mga puntos doktrina nga atong paghisgutan dinhi magampo ta. Ama na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon nga mukhang tun-an ang imong mga pulong o Dios. Salamat sa among pagpagambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat sa pag-iya kanamo sa Espiritu Santo. Salamat nga among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining mao ministry o Dios in your mighty way o sumala sa imong kabubuton. Salamat ni mga subscribers o nagasunod nining among adlaw-adlaw nga pagtuon sa mong pulong. Hinaot nga sila makakabot sa among tumong nga mao ang espirituhanong paghamtong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.